Gitunulan og tag 10,000 pesos nga cash aid ang mga repatriated OFW sa Bangsamoro region nga nakasinati og pangpangabuso sa gawas sa nasod. Samtang sa Laguna, gilunsad sa mga magtutudlo ang Kalabaw Caravan aron matabangan ang ilang mga estudyante sa pag-eskwela. Og sa nasod Spain, libuan ka mga residente ang gipabakwit tungod sa kusog nga pagbuto sa usa ka bulkan. Si Jaira Mundes sa report. Nakadawat og 10,000 pesos nga tabang pinansyal ang kapin 70 ka repatriated overseas Filipino workers kon OFWs gikan sa Ministry of Labor and Employment sa Bangsamoro government. Ang mao mga OFW mipauli sa Pilipinas tungod sa nasinating pagpangabuso o dili saktong pagtratar kanila sa ilang pagpanarbaho gawas sa nasod. Pinaagi sa ayuda, gilaumang makasugod sila og bagong panginabuy-an o matabangan ng ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Samtang sa Laguna, nagtinabangay ang mga magtutudlo gikan sa Papatahan Integrated National High School sa paglusad sa Kalabaw Caravan aron matabangan ang mga magtutungha sa sitio Papatahan sa Paete. Sakay sa Kabaw, ginasagubang nila ang lapok ug lubak nga dalan aron mahatod ang learning modules sa ilang mga estudyante. Gawas sa learning modules, padayon sa mga ilang serbisyo pinaagi sa paghatag og counseling, tutorial health, nutrition aid ug school supplies sa mga estudyante. Ug sa nasod Spain, kita ang pag-alboruto sa bulkang Cumbre Vieja sa Canary Islands kagahapon diin mikatag na ang lava niini sa mga kabalayan. Tungod niini, daling gipahikling ang mabot sa 5,000 ka mga residente. Dili na sab maagian ang mga kalsada. Hinuon, walay na report nga samaran o namatay sa insidente apan gisaka na sa maximum alert level ang eruption zone. Uig na ang milabay, dihang ulahing mibuto ang maong bulkan. Jaira Mundes para sa Bayan.